Kung kabalo lang ko nga inani diay ang dangatan sa akong kinabuhi, may pagwa ko'y amahan. Di ba pag-iignan ta kag ay paglakaw-lakaw kay way mo atiman ako dire. Di mga kasabot oy. Ay nak, dito ko gikan sa tong umanak. Nagmo harvest ko sa tong balanghoy para natay maluto karong adlaw ba. Angoy. Wa ka na puli ang sige ra tag balanghoy. Uy, ayaw nak. Sus nak, babaan ta ni nak, grasya baya ni nak. May lang taon ni nak kinatay balanghoy. Ang uban taon nak, wa gyud gikaon nak. Ang kita, pasalamat lang kita nga napatay balanghoy nga makaon. Ayaw pa nga nak. Balanghoy, ikaw ka na ng balanghoy nimo. Paliti ko unsay gusto nako. Wala man jud tay kwarta nga mahatag nimo nak. Uy, kanira yung balanghoy atong tiyagaan lang gyud nato ni nak. Nakoy kwarta diri nak, ipalit yung nato ning bugas. Napalitan mo ko ni pare ganina og balanghoy ba. Nagian man ko niya. Ipalitan na lang ko niya. Dili na ko pwede mahatag sa mga anak uy. Sa amin ang Ayaw nak. amin ang halin. Ihatag ka na nimo dayon, di unta ka ba? Ayaw nak. Ayaw nak. Ayaw, ayaw nak. Ipalit na to nag bugas nak. Nakaramday ni di ay. Sinapay lain diha, amin ang tanan. Wala na tao nak uy. Nagambit na nak. Di ipalit na to bugas nak ba. Para natay makaon. Sudto sa balay, sudto sa balay. Kitaan bakas kong barkada diha, ulaw-ulaw ra ka. Lakaw sa ko, sigaw-sigawas sa balay ha. Asam ka maadto nak? Ayaw ba ya pagabi iguli nak ha? Ayaw tunod kwarta nak. Pagamay rane, pagbalik na ko ha, kailangan na na kay kwarta. Kayan pa din oy. Naana mo sa diri mo paabot. Lagi, dugay agid oy. Bay, tara mga bay. Oy, nana si Bay din oh. Oh sige, tara tara tara. Nakoy kwarta diri, palit tag ice cream latiti undoy ron. Tara. Kana, kaya nami. Uy, Ba pa din hal, libre hagapon me. O sige, ako'y bahala na og ba. Kana, kana. Yes. Nak. Asa mo mga adto nak? Uli ba sayo nak ha? Ayaw pagabi nak ha? Lah, bay. Papa ni mo bay oh. Hala, o. Diri na bay, ang level sina bay. Uli nak, nanak ko niluto nak. So sige, gutom na ka nak. Gayan mo na uli nak uy, nabuntagan ang pugag uli nak. Ay pagbuot, mabuntagan ko guli. Di bag-ignan ta ka ay pagawas-gawas kay makitaan ka sa kong barkada. Makaulor juga sa kong mga barkada, amahana ka ba? Di mo kasabot sultian, kulam kag isa ka pakong. Lain ba kayo sige nagkulong sa balay nak? Uy, mayo na magawas-gawas ko nak. Mag tanom-tanom ko gabis gawas para po natay ma sima-sima ba. Ano mo jud kung gusto nga pa kulungon og balay? Ano ikauwaw man jud ko nimo nak? Kung kabalo lang ko, nga inani diay ang dangatan sa akong kinabuhi, may pagwa ko'y amahan, malipay pa ko. Yes, papa ni bay din oy. Uy, bay, nadi ka diya, bay? Oh bay, nadungog na ko tanang gipangsulti mo si imong papa bay. Eh, bay, ana to pansin na, bay, eh. Ayaw pag ana bay. Mintras buhi pa yung papa bay, gugmaa bay. Daghan kay mga bata bay gipakatawa ning kalibutan. Nga wala na nila makita ang ilang inahan ug amahan. Ayaw pabuta mga wala pa imong amahan, diha pa kang winutan. Gamay na lang iyang panahon diri sa kalibutan bay. Mintras buhi pa nimong amahan bay, higugmaa ug alagai bay.